Mga dagkong intersections sa Cebu South Coastal Road ug Dan and Bacalso Avenue sa Tacloban, Talisay gibutangan og megaphone nga magpahinumdom sa mga motorista nga musubay sa sakto nga lane. Ani ay live report ni Pemari Dumabok. Pem. Lang gihimo kini sa City Toda human nila nabantayan nga sagad sa mga aksidente nga nitabo diha sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay tungod sa mga driver sa mga motorsiklo ug mga sakyanan nga magsigig change lane. Maimbuntag sa tanang nagmaniho og motor, labi na nagsubay sa SRP Road. Labi na nagsubay sa SRP Road. Adto lang ta subay sa outer lane. Ang maong megaphone makita sa may Center Island sa Cebu South Coastal Road habig sa intersection sa Barangay San Isidro o Barangay Dumlog. Gawas niini may mga traffic enforcer sab nga nagpasayon sa dagan sa trapiko. Gimanduan ni Joy Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda, ang iyang mga sakop nga hugot nga ipatuman ang lagda nga ang gagmay nga mga motorsiklo o bike anha mosubay sa outer lane. Samtang mga four wheels vehicle, mga truck ug ang mga big bikes anha mosubay sa middle ug inner lane. 150 above, no? Hangtod nga moabot og 500cc. Ari sila sa middle. Identify naman sila as fast moving. Yes, makonsider sila nga fast moving sila tungod sa displacement sa ilang makina. Mga four-wheel vehicle, ari na sa middle. Middle og sa inner. Ang mga four-wheel. Same ra gihapon. Panalitan naa siya din na sa kining outer lane ang auto. Unya human bawal man niya. Nya mo kalit siya og tabok-tabok, ma-reckless gihapon siya. Samtang may lagda usab nga subayon sa mga sakyanan nga gustong mo right o left turn, labi na mga motorsiklo. Muli ko manggaling ka, gikan ka sa outer lane, makita man nimo daan ang intersection nga tuan nas unahan. So sa ato pa 30 ngadto sa 50 metros ang gilayon, mo check na kadaan sa imong side mirror sa left, hinay-hinay ka nga motabok pa ang ngadto sa inner lane. So, once nga na ka sa inner lane, free na ka nga maka-left turn. Mato di tumulak nga nakatala ang City Toda sa 20% nga pagsaka sa mga aksidente nga nahitabo sa major road sama sa CSCR sukad sa Enero hangtod na sa Hunyo ning tuiga. Itandi sa miaging tuig sa susamang mga adlaw. Sa 2,200 ka mga aksidente nga natala, sa 60% niini naglambikit sa mga motorsiklo. Tungod aning maong data nga naa sa among mga kamot, among gihingusgan karon pagbalik ang amoang kampanya nga nag-auhag sa tanan nga mga nagmaneho og motor nga adto gid sila sa outer lane. Gisugdan naman pud ni ang campaign ang sa Cebu City. So mo na nga we hope nga ipadayon po ni ngadto sa Mandawi. Langawa sa paggamit og megaphone diha sa information dissemination mapayganon sab ang City Toda og kinalit-kalit nga pagpanakop sa mga driver nga malapason sa maong lagda. Reckless driving ang ilang i-issue nga citation ticket ngadto kanila. Sa laing bahin lang dinhi sa tunahimutangan dinhi sa may Salinas Drive sa Barangay Lahog sa Dakbayan sa Subo nakasinati na kini og hut-hut na gyud sa pagdagan sa trapiko tungod usab kay nagkadungan-dungan na og pagpanggawas ang mga trabahante og makita usab nato nga posibleng na nagdali na usab ubang mga motorista ug ang mga driver nga makauli na sa tagsa kapanimay kay nakasinati na ta karon og grabing pagpanag-om gani aduna nay ginagmay nga pagtutaligsik ning mga orasa. Alang sa to mga motorista diha, drive safely. Lan? Okay, daghang salamat, Pemari Dumabok.